Saan ka dulong? Hi! Asa mo ka dulong? Para si Bertudis ay. Asa? Gara ang rambutan guys. Daghan ka siya bunga pero gagmay-gagmay pa siya. Sige, panguha nang. Isa ka buok nang. Nini ilang balay diri. Asa ka dulong? Hi! Asa mo ka dulong? Nakareste ang mga katabang. Katabang, bitaw pa. Nakitawag na to, katabang. Katabang mo sildo. Halo ka daan ka kuya rin. Ilan ko, lakaw, manangkin. 1 year na baka buwala. Ako. Pablo. Pwede ko kada si Mata ulit. Magkuan. Mamuk ko og talong. O, batong. Ano yung daka pinong ko? Ay, na to eh. Sige.
Ning largo. Hi, guys. Nanajud mi diri. Teka ba? Naabot na jud mi sa among Pasulod. Pasulod. Ay, pwede naman maligo, di ba? Pwede naman maligo. Bakit sa mga sa Barcarola? dara si Bertudis ay. Yes, panawang rambutan siya rin. Asa? Dapat ay bunga oh. Asa? Pero kon pa hilaw pa. Ay Ay mangustin. dara jud na. Daka ay bunga. Daghan kay bunga siya nang. Mangustin. Asa mangustin? Dara ang rambutan guys. Daghan kay siya bunga pero gagmay pa siya. Kon pa hilaw pa. Hilaw. Dayon. Asa ang kuan mangustin nang? Ato ra. Nana bunga nang? Manguha ta. Hilaw pa man pod. Wow, kanindot diri guys. This Ano kinabuhi isa? Oh, hindi kalabaw. nay kalabaw pod sila diri. Wala lagi sulod ilang pispan dira nang. Pero na isda man na. Moadto sa mistindahan guys. Kadulong man mi sa balay ni sa among ig-agaw. Sige, panguha nang. Isa ka buok nang. Lapinig yun. Atras. Ay kana na lang oh. Akaw. Kanang kuan ba unsa ni? Magkano? Angustin. Mababa pa ka na swimming pool, oy. Buing. Nakalo mo sa mga malisa. Asa mas nato? Kadulong sila mga ligog swimming pool guys. Ko magayo. Mga ligo mo. Maligo mo, guys. Ayan, upo na mo kaligo, masudlan tubig. Oy, kamabaw na. Yes, baba masudlan. Ate, kay, saan ikaw na to? Ligo karon din, di pa maligo. Ano may? Huli diri daghan kay mga prutas mangustin. Asan na to? Bato. Bunga di ang bato nga wala. Nay bunga. Ko dong bi. Manguha ra tag bunga. Hinog. Mo din ni sulod. Kato. Wala pa man. Hey, Hey. what's up? What's up, may mga ligo. Nadari do ka buok. Asa, hinog na. Kuha na to. Kanang violet. Ay hinog na Kuha na to. Sige, andas tag iya da. Di da ikaw tag iya. Patay mangambak ng mga bata na to nga. Lalong dito. Hoy, asa man mo? Padulong pa mi sa balay kay wa pa mi pamahaw. Bago manisa. Dali may. Go di ay. Wa na ni tilapia dire. Na oy. Manguha ta ko. Salam dala. Nada, dag ko lang yung tilapia niya. Hmm? Dag ko lang kayo. Nayari yung tilapia. Dagko. Gamay ka na yung chinila. Ano man? Gamay pa? Muna si Paturin nga gwapa. Maligo daw siya ang swimming pool. Tanawa ko ng Jarly. Muni lang balay diri sa Taggo. Forma. Maayo. Maayo. Ay, Uy!
Huwag nilang balay diri guys. Mo ni ang balay ni Renato.